Kung bago pa lang ka sa akong channel, ayaw kalimot og pag-subscribe, hit the bell button, like, comment, and share sa atong video. For today's video, magluto ta og gisadong munggos. Subakan nato og tiil sa baboy. Una, maghumol ta og munggos. Pakyut-kyut po tagamay diha. Ang atong hinumulan ng munggos, ato ng latan, mga 30 to 45 minutes. Pagkatanawon po na to ang atong nilatang munggos kay basin ug mudukot siya, mahukdan og tubig. Magamit na po na to ang sundang nga kabilin pa ni daguhoy. Karon, tadtaron na nato ang atong subak na tiil sa baboy. Hinahinay lang ta kay basin ug maapil ang atong kamot. Siyempre, inig humagtadtad atong hugasan ang karne. Kung nalata na ang munggos, tangtangon na to ang mga nanglutaw kay mga panit na lang na siya. Sunod dayon na to ang mga panakot. Sibuyas Bombay. Uy, ang sibuyas Bombay di ay ni barato na. Tag 350 na ang kilo. Sunod ang ahos, ang luya, ug ang sibuyas dahunan para pang-garnish na to unya. Nahuman na natog hiwa ang mga panakot. Ato nang igisa. Igo nga mo brown na ang mga panakot, ilunod na to ang karne. Atong ukayon gilagmay, aron musagol ang mga panakot sa karne. Itong butangan og paminta.
ug atong asinan. I-simmer na to og mga 10 minutes. Then ihuwad na to ang atong nilat-ang munggos. Atong pabukalon hangtod nga malata ang karne. Mga 30 to 45 minutes. Ukay-ukayon po na to panagsa aron dili mapilit ang karne sa kaldero. Mabantayan na to nga lapot na kayo ang sabaw. Kaya nagsagol naman ang collagen content sa atong karne ug ang starch nga gikan sa munggos. Lata na pud kaayo ang karne. Ihukad na nato, din garnisan na to sa atong gi-prepare nga sibuyas dahon. Hab-hab na! Salamat sa pagtanaw. Don't forget to subscribe. Hit the bell button, like, comment, and share sa atong video.